sa request oh. Dol, ari na sad sa tungkil dol. Diri sa Purok Jasmine kay libre ta mo og coke. Nakashare na ka, nakapalo na ka sa pamiglugayan. So what's up mga kaboy for today's video no? Padong na media sa inyong request dira sa may Purok Jasmine das tungkil. So diyan na meron diri sa duol sa sapa. Oh, tanawa. Mula bang mig sapa? Ang problema mula bang mig sapa nga mabasa ang among kagwapo. Aray ko aya. Oh, so mula bang mig sapa mga kabuing ha. Di ginilalim. Ayaw ginyukput na ni Mijat, wasag yung tanawa. Nya palihog like og sira. Kay dira ginilalim mo tanawa among gi lakawan no lapog na oh. Oh. Mula bang may og sapa para sa tungkil. Tungkil naman dia. Kaya tungkil na. Ay sapa kay gatas nga brown. Ay. Aray ko. Dol. Tinuod itong giingon nila. Nga lisod pabalik ko ng baha paingon sa bukid. Ay. Di ko mo to dol oy. Dali ra na dol. Imura nang ikuan hakuton ang tubig gikan sa dagat padong dito sa bukid. Gilong. Ngagigimig sa pa, tongkil mga. Amor tong lakawon, lisod kay agi tag highway mo. Plete pa ta layo kay tuyokon dito sa kuan lipata to sa ato tagi lipata. Are ta mamaybay kita. Pagkapaita po daning trabaho ay. Ang nga nga konti na agi tagsapa na eh. Yung sapa, naraman nilis, kuhan, spirosis, various, lipstyrosis, on sana? Agay! So nga na sa kita, lipstyrosis. Aray ko. Oh, so na namin rin, nakalabang namin sapa, mga kabuin. Ha! So masultin mo sa itong nagian, Baydo. Ay nako. Nako, Pait kay sanan pero laban lang jud. laban na yun. Para ni sa mga supporter nato nga ni request jud. Sa mga kabuhing sa katong ganahan mo sponsor na ma. Pwede rin kayo mo sponsor na mong tag 20-20 basta ang minimum tag 500 ra. Ay! Grabe ba? Grabe ba gapista ng mga tao dre? Nakipakutanan naman guys. Ang sari masulti ni mo sa vlog. May logo. So atong sa mga taga Purok Jasmine no, mao na ni. Purok Jasmine. Are mga ori budol. Amit. So gata na rayot. Rayot. Nilayay agi na kaya. Purok Jasmine ha. Purok Jasmine kaya wala may makanan nari may kilid. Wow. Oh. Porok Jasmine. Unsa may gibigay na to? Purok lamion. Mga unang mga patay gutom. Plaster na, bunal na. Bobo na. Simila ay na kay diri no kay wala mga tao sa mga people. Ay, walang people. Asa mga people dire? Ha? Asa mga people dire? Oh, kung yung request awa, Prof. Jasmine na. Oh. Isin lang sa Gcash, ang imong cook, isin lang sa Gcash. Buhat ang sauce, buhat ang sauce. Sinugba na sad ato adobo karon sinugba na sad. Napa sili. Ipakita sinugba, ipakita. Sili. Sinugba. Sinugba oh. Kup na. Gikinamot. Ano ra ka basic? Good item. Pick ni mo, sige mga cute. Napatay ko ano, la master. Lamot sa buhay. Nanay na master. Tamasin na uwing. Hoy, gayagaw ta, gayagaw. Kalamern. Basic ra kini request na guys, ay puro Jasmine no? Oh, awa. Sing. Puro Jasmine. Pero ang nakalaay wala lang kay mga people diri. Hindot yung dagan ng people kay para challenge pa. Ano na kasi kagul? Ay. Oh, magpili mo kay mo sa doon sinyo. Gi. Sa mama ni. Oh, mama na nimo gi. Bobo na plaster na. Unsa pa gidugayan?
Away sikma. Guys, salamat sa grasya. Unta gabay mi sa mong journey og tagay mi sakong panglawas ug among pamilya. Amen. First bite. Enroll sa to. First bite. Agay yawa man ito. First bite. Second bite. Third bite. Third bite. Fourth bite. Fifth bite. Sixth bite. Sixth bite. Seven bite. Eight bite. Nine bite. And the last bite. Good mami ay. Kaon. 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 Hindi na naman, wala pang tulak. Ano kasaya mong kaon rin mga gabuin. Nabay gobo. Pork Hasmin ah. Pork Hasmin. Palabot na. Palabot na, palabot. Kamama ni. Mama karon. Kamama na. Butang na dire. Asam to correct ba dire? Wala kay wala lang kok mo. Ha? Dili ka limot kay video man oh. Boss man mo yaw, dili ko matag. Safe ka kamama guys. Oh, shout out namin Boy is Young. Shout out namin mo Boss is Young. Boy is Young. Shout out mo. Namin dito sa kilid sa mong kon. Tubangan. Ang tubangan dahil. Tubangan sa mong purok. Tilok guys. Tilok. Tilok. Anong garik ko isan eh, kay uhaw na kay ko. Uhaw na kong kagwapo. Ay! Wag mi kadag. Wag mi kadag kuan kay mga kabuing. Wag mi kadag kanang para juice. Wag ka prepare og tarong. Tilog jud manager para manambok. Tilog jud manager para manambok. Agi paningot kanang manager na mo. Ori mo buko kita ilo pa oh. Wow. Kalami niyang dagilo. Wala akong pakita nyo. Putangin nyo. So, what's up mga kabayan? So, last bite na niya. Ano ba? Kalay ka. Ipakam to. Pakayangay. Last bite oh. Yo, what's up mga kaboy? So, mauro to yung request. O, sindi na sa biglaing nga location. Kaya agtoon na po na namo.